Yo, what's up? Tahimik lang. Inutak o, hindi ko ang gamay. Big dignit, isa ka ba? O, mag-stack pa ninyo. Stack na daw. Dagay kay binignit. Ang mga binignit yan na maglaway dyan na ron. Kao man yung go. Oo, kami kaya niyo. Ano pa, inutak tayo sa lamita. Nga, unta sa bahay ko, be. Palamig ang kaon. Ano sila siya? Balik ko sabay ko mga unta. Lamig na ako. Inutak. Lamig oh. Lamig ah. Inutak. Mẹ ơi. Hả? Là mẹ à. Mẹ ơi, nó tặc rồi. Để mẹ không? Mẹ hả? Yêu tặc. Là mẹ.
Lamig kayo. Lamig ang binignit ba? Nga, oo na. Ay, thank you Lord. Nutak. Ano ah? Lamig kayo. Ayun yung pinutak.